Ang mga float sa International Pharmaceuticals Incorporated ug ang Barangay Kapitan Tomas Monteverde maoy nangulo sa pamulak sa Kadayawan ug sa pamulak sa Kadayawan nga gipahigayon kagahapon sa syudad sa Davao. Sa traditional category, nagkampiyon ang IPI. Misunod ang Concentrics isip first placer, samtang second placer ang Barangay Santa Cruz, Talikod Island, third placer ang UP Los Baños Alumni Association ug fourth placer ang Inisita Bayod Flower Shop. Samtang sa alternative category, champion ang flower float ni Barangay Kapitan Tomas Monteverde, gisundan kini sa Davao Horse Club sa first place, Club V-Dub Davao sa second place, 16 Philippine Daily Inquirer sa third place ug Heidi Aherios sa fourth place. Samtang mga out-of-towners ang nakadaog sa indak-indak sa kadalanan nga gipahigayon ni adtong Sabado. Champion ang Masiao National High School sa Mati City, Davao Oriental. Samtang first placer ang Tribo Salalan of Palomolok, South Cotabato. Second place winner ang Kabantian National High School. Third placer ang Santa Ana National High School sa Davao City. Ug fourth placer ang San Luis National High School. Best in Musicality Sub ang Banay Banay gikan sa Davao Oriental.